Seryoso sa kalisod ug kasakit human sa pagkamatay sa bana ni Juveli Orozco, 46 anyos. Dunay unom ka mga anak, dishwasher sa Purok 11, Mario Talumo District, Davao City. Diin siya nabalaka gumikan adunay pay kulang nga 4,500 pesos nga bayronon alang sa burial sa iyang bana. Matud pa ni Juveli nga buot na unta niya mapahimutang sa hingpit nga kapahulayan ang bana ni ini nga namatay tungod sa seryosong sakit. Apan sa karon naglisod siya kung asa pa niini kuhaon ang maong kulang aron ibayad. Nasairan nga nagkantidad sa 28,000 pesos ang burial services sa bana ni Juveli, samtang siya nakaangkon og 25,000 pesos nga burial assistance gikan sa tabang nga nalikom sa mga ahensya sa gobyerno. Apan kulang gihapon kini aron makumpleto ang kinahanglanon nga kantidad. Tungod niini, si Juveli inahan sa unom ka mga anak ang nanuktok karon sa mga tawong dunay malumong kasing-kasing nga unta matabangan siya sa ilang kahimtang. Mga yun taon kong tabang sa among kuan sa namatay sa kumbana nga mga bayron nun. Unta na amoy mayong kasing-kasing sa kuan na matabangan ko ninyo. Sa mo nung badlungon ko na siya ma. Say kuan maluoy pug ko saya. Alang sa buot ug paabot og tabang, mahimong isen sa PayMaya sa numero sa 0991-450-6611. Ang matagtabang nga inyong mahatag, dili lang makatabang aron makompleto ang bayronon sa burial sa bana ni Juveli. Apan makahatag usab og kalinaw sa hunahuna niini ug sa iyang mga anak nga karon nagkinahanglan og suporta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.